Sige. May hapon ka natong tanan. Amen. Maayo ba ang atong Dios? Amen. Ang atong Dios maayo kaayo kay siya ang Dios nga naghatod nato diri para musimpa ug mudayeg ta sa atong buhi nga Dios. Nalipay ba ta na mga igsoon nga aduna kitay kadasig nga nakaarita aron sa paghatag og panahon. Amen. Para sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Sa pinaagi sa atong pagsugod, akong gihangyo ang tanan sa pagpamarog. Ato jong i-focus ang atong kasing-kasing ug huna-huna sa atong buhi nga Dios kay ang audience nato karong kahaponon mao ang atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Akong ihatag ang opening prayer ni Pastor Gideon. Ato ta sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios. Atong ihatag atong huna-huna, atong kasing-kasing ang iyang presensya din atong mabati. Ato ipiyong atong mata. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga maoy nagbuhat sa matag usa sa among kinabuhi. Imo kami gibuhat aron kami mudayeg kanimo. Imo kami gibuhat aron mo alagad kanimo. Aron mo simba, aron pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Diin sa tibuok simana kami imo Dios nga gibantayan, giubanan, giproteksyonan o gitagbo ug walay nakulang sa among pagpuyo sa kalibutan tungod sa imong pagkamatinud-an. Musamahan ani kami aron sa pagdaig pagpasalamat kanimo. Among ihalad ang among kinabuhi sa pagdaig sa pagpasalamat sa imong ngalan. Sa walay hunong nimong pag-atiman no sa walay hunong nimong paggiga kanamo sa imong pagproteksyon. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag og kadaugan sa matagusa. Yes, Lord. Dawata o Dios ang among kinabuhi. Dawata o Dios ang amo ang mga halad. Among gipangayo usab bisan pa sa among kaigsuonan nga niya karon. Undo na may o Dios nga mga kalapasan nga nahimo diha sa imong atubangan. Yes, Lord. Salamat nga doon na may Dios nga mapasayloon. Amen. Thank you, Lord. Doon na may Dios nga mahigugmaon. Doon na may Diyos nga maluluyon og andam kanunay nga modawat sa panahon nga kami mo duol kanimo. Yes, Lord. Amahan, salamat Ginoo sa kapasayloan. Salamat o Dios nga imo kaming gidawat o Dios og imong dawaton ang among mga halad sa pagdaig pagpasalamat kanimo. Amo kang gi-welcome o Dios sa among pagdaig sa amo ang panag-uban nining tagnaa. Ipabati o Dios ang imong presensya. Ipabati o Dios nga niagayod ka sa among taliwala. Aron sa pagpanalangin na usab sa matagusa. Aron sa pagtudlo o pagdasig na usab sa matagusa sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Amo kang gipasalamatan nga abli kanunay ang imong trono alang sa mga pagdaig. Abli kanunay ang imong trono alang sa among mga halad sa mga pagdaig pagpasinog sa imong pagkamay. Ikan o Dios sa nagkalaing lugar dapit Ginoo diin o Dios ang among makaigsuonan nagahalad usab nagapasalamat og nagdaig nagsimba diha kanimo imo usam gidawat ugan. Salamat Ginoo sa imong pagdawat. Salamat o Dios sa imong pagbisita sa matagusa sa among kasing-kasing ug amo kang gipasalamatan gipasidunggan sa among paghalad diha kanimo nga magmalampuson na usab kami sa pagdawat sa imong panalangin sa ngalan ni Hesus. Amen. Oh, amen. So, pabilin ta sa pagpamarog ug atong abi-abihon ang matagusa. Amen. Kung mahimo atong lamanuhon, kung mahimo atong gakson. Amen. Hallelujah. Kanang padayon ta sa pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios. Kumustaha ang imong katupad. Amen. Mugawas ta sa atong lingkuranan. Atong kumustahon pinaagi sa atong paglamano. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Kaanindot ning adlaw kamalipayon nga naghiusa mga anak sa Dios nagakasadya kamalipayon sa imong panagway kamasad ayaw paulaw ang imaya sa Dios nagahatag o kalipay o kamusta
pagsako higala, kay labihan gayot akong ningawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ta nagkakita. O kumusta pagsako higala, kay labihan gayot akong ningawa. Saragot kita sa lawas ni Kristo. Pagkaanindot ning adlaw, kamalibayon nga naghiusa, mga anak sa Dios nagakasadya. Kamalibayon gayot sa kamasanakon gayot sa kanunan, ang himaya sa Dios nagahatag o kalipay. O kumusta pagsako higala, kay labihan gayot akong ngawa. Sa kadugay sa panahon nga wala ta nagkakita. O kumusta pagsako higala, kay labihan gayot akong usaragyot kita sa lawas ni Kristo. Usaragyot kita sa lawas ni Kristo. Yes, Lord, pagkaanindot sa mensahe sa awit karong kahaponon mga igsuon, kinag-ingon diha, usaragyot kita sa lawas ni Kristo. Amen. Kung mutuo lang kita sa iyang kamutuoran, magkinabuhi ta uyon sa kabubuton sa Dios. Ang Dios nag-ingon diha nga igsuon ra kita diha sa lawas ni Kristo. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, Lord. Bisan pag Ginoo, adunay mga distraction, amo kanang gibadlong pinaagi sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Samtang nagpadayon kami sa pagdaig ug pagsimba diha kanimo, O Dios. Samtang nag-repair pa sa gitara tungod kay kuan man kanang naputol man niya, dili man nato, di man ta makahibalo kung kanus amo putol ang kanang string. So atong buhaton is pag-ampot ta sa atong buhi nga Dios samtang nag-repair sa gitara kadali. Hallelujah. Atong ilitok ang atong dila, magpasalamat ta sa atong buhi nga Dios nga iya tang gidala diri. Yes, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you God sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat Ginoo sa imong pagkabuutan nga Dios, nga ikaw ang Dios. Kanunay nag-uban ka namo, Lord. Kanunay ka nga Dios nagdala ka namo diri, Ginoo. Aron magdaig kami, aron magpasalamat kami, aron sa pagsimba diha kanimo, Dios. Dalay kon ka, Amahan, sulay katapusan. Dios ka, Amahan, nga nakakita sa among kasing-kasing hunahuna, Amahan, ang among gipanghayo nga nakanimo, O Dios, nga labing mapukus ang among kasing-kasing hunahuna diya sa imuha, Amahan. Lord, kuha, Lord, ang mga unsa may makadistract sa among kasing-kasing hunahuna, O Dios. Masintro ang among kasing-kasing hunahuna diya kanimo, O Dios. Yes, Lord God. Salamat, Lord, sa imong kaayo. Salamat, Ginoo, sa kadasig nga imong gihatag kanamo, Lord God. Tibok simana imo kami giubanan, imo kami gidala diri karon nga safety, Ginoo. Imo kami gidala diri, Ginoo, nga baskog ug piskay ang among panglawas, Ginoo. So amo kining gamiton, O Dios, sa pagdaig pagsimba diha kanimo, Amahan. Kay wala gid mi mahimo, Ginoo. Amo ginang giangkon, O Dios. Wala kami mahimo kung wala ka sa among kinabuhi, Amahan. Dios, dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran. Dios ka nga walay sama. Wala jud may laing masulti diha kanimo, Ginoo. Ang imo gyung pagkamaayo nga Dios.
nga din ikaw ang Dios nag-atiman. Kay diha sa imong pangalan, O Dios, walay nakulang. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, God. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo o gugma, Lord Jesus. Yes, Lord God. So, padayon ta nga igsuon atong ipaubos ang atong kasing-kasing huna-huna. Padayon ta sa pagdayeg ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Dili babag ang mga distraction kay atong yung daygon walay makababag sa atong pagdayeg ug pagsimba sa atong buhi nga Dios, kay siya ang Dios nag-uban kanato, siya ang Dios nga nagtan-aw kanato. Amen. Hallelujah. Atong daygon pag ang atong buhi nga Dios, nahimbugso ta ni ining kalibutan tungod sa dakong tumong o dakong tuyo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang Dios adunay plano sa atong kinabuhi, mga igsuon. Mao nga iyatang gibuhat, iyatang giumol aron di ay kita muday sa iyang ngalan. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Salamat o God nga imo kami gipahimugso sa kalibutan aron amo kang maalagaran. Imo kami gihatagan og kumplito nga tanang bahin sa among lawas aron among ihalad diha kanimo. Yes, Lord. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kana. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Nahimugso ko kalibutan uban sa dako nga katuyuan, inigsod ko sa kalangitan, mga bulano kabituunan imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan, alang ka nako sa kahugawan imong ginluan, kinabuhi og karon nahugasan sa hamili mong dugo. Walay sama kanimo kagamhanan, walay arang makatupong sa gumamo. Takos og angay ang pasilunggan ka, tun may kinabuhi. Oh, thank you, Jesus. Oh, tun may kusog, tun may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod ni aka sa kasing-kasing ko, bayawon ka og alagaran ko, Ginoo. Yes, hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Nahimugso ko kalibutan uban sa dako nga katuyuan, inigsod ko sa kalangitan, pagabulanon kabituunan imong gipahimutan, mga pag-antos. Oh, thank you, Jesus. Mga pag-antos ning kinabuhi imong
gipasa alang kanako sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon naugasan sa hamili mong dugo walay sama kanimo kagamhanan walay arang makatupong sa gugma mo takos og angayang pasidunggan ka hangtod may kinabuhi hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod di ka sa kasing-kasing ko bayawon ka og alagaran ko hangtod may kinabuhi yes Lord oh hangtod may kusog hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod ni ka oh hallelujah sa kasing ko bayawon ka og alagaran ko Ginoo thank you Jesus bayawon ka og alagaran ko Ginoo bayawon ka og sa matagusan namo ka kinabuhi o Lord Yes, Lord. amo kang ipataas sa amo ang kinabuhi amo kang ipataas Ginoo sa tanang panahon sa tanang dapit sa among kinabuhi ikaw ang Dios mo'y makita ikaw ang Dios maoy mag-uban sa imo makatawhan Lord dalaygon ka nga Dios nga mong gilagaran salamat o Dios sa imong pagdawat sa mga pagdaing salamat o Dios sa imong pagdawat sa mga awit nga mong gihalad diha kanimo thank you Jesus thank you Lord thank you God in Jesus name oh glory to God thank you Jesus Yes, Lord. So, padayon ta nga atong daygon ng atong buhay nga Diyos. Amen. Atong ipakpak ang atong mga kamot ug atong gamiton ang tibuok natong kusog gikan lapalapa handol sa alipulo aron pagdayeg ug pagsimba sa atong buhay nga Diyos. Amen. Amen. I-try ko no kanang isa-isa ang atong mga kamot. Kanang ipatit-patit kanang atong mga tiil nya kanang inhale higop hangin dungan ta 1 2 3 exhale so nakaginhawat ang tanan no nagpasabot na nga buhi ta naghatagan ta kinabuhi og hangin sa Ginoo ato nang gamiton sa pagdayeg ug pagsimba sa atong buhi nga Dios dili ta magluya-luya kay bao pa ta mga igsoon ang audience na karon mao ang atong buhi nga Dios matud sa pulong ang Dios mitikang siya nagdungaw siya sa kalibutan nagtanaw siya kung kinsay tinud-anay nga nagsimba sa atong buhi nga Dios so atong ihatag ang pinaka-the best amen hallelujah yes Lord sayawan nato ang atong buhi nga Dios amen hallelujah sayawan ta Jesus sayawan sayawan ta Jesus sayawan ta o Diyos sayawan ta ang Diyos
Giday ko ang ngalan mo, O Dios, tungod sa gibuhat mo sa cross. Dili ka bunga ng mga tiil, sa pag-indak diha ka nimo. Usa bulokso. Usa mo lukso mo singgit ko, sa pagdaig diha ka nimo. Ka ikaw ang angayan, O Dios, sayawan ko. Sayawan. Sayawan, sayawan ta, Jesus. Hallelujah. Sayawan. Sayawan ta, Jesus. Sayawan. Sayawan ta ang Diyos. Sayawan. Sayawan. Sayawan ta ang Diyos. Giday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa cross. Dili ka pungan ng mga tiil, Sa pag-indak. sa pag-indak diha ka nimo. Busa mo lukso mo singgit ko, hallelujah, sa pagdaig diha ka nimo. Ka ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Giday ko ang ngalan mo, O Diyos, tungod sa gibuhat mo sa cross. Dili ka punga ng mga tiil, sa pag-indak diha ka nimo. Usa bulokso. Sa mulokso mo singgit ko, sa pagdaig diha ka nimo. Ka ikaw ang angayan, O Diyos, sayawan ko. Bulokso. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo. Yes, alang kanimo. Tungod sa kalipay Musaya, musaya kami, O Diyos, para kanimo. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay Musaya, musaya kami, O Diyos, para kanimo lang. Yes, Lord. Aniya kami ang Diyos. Aniya kami, O Diyos, na mga anak mo. nag-awit o pagdaig, nagkasaya sa kalipay, alang kanimo. Kay imo ming gipili, aniya kami, O Diyos, na mga anak mo. Nag-awit o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo. Tungod sa gibuhat mo, mulukso, mulukso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay, sayaw, Sayaw, sayaw kami, O Diyos, para kanimo. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo. Tungod sa kalipay mo sayaw, sayaw kami, O Diyos, para kanimo lang. Para kanimo lang. Para kanimo lang. Yes, Lord. Para kanimo lang, O God. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Ang among pag-indak, ang among paglukso, para o para lagyud kanimo, O Dios. Busa Ginoo, amo pa kang awitan, Lord. Amo pa kang simbahon, Lord Jesus. Labaw ka nga gipangandoy sa among kinabuhi, Amahan. Hapupuyo kanunay ka sa among kasing-kasing, Ginoo. Kay kung naa ka, Lord Jesus, kanunay naghari sa amo, Amahan, tagsa-tagsa ka family, Amahan. Aduna anaa ang imong presensya, Ginoo. Ang imong presensya, O Dios, naghatag og kaayuhan kanamo, Lord. Naghatag og katagbawan, naghatag og kasiguruhan, Amahan. Naghatag og kalipay, Lord Jesus.
sa gipangandoy ang tanan gitinguha ngumong ari sa kasing-kasing ko sa imong presensya lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw ng tinguha labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha ngamong ari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw gitinguha sa presensya mo may kaayuhan sa presensya mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo o Diyos sa presensya mo o Diyos ako nagtinguha Sa presensya mo, God. yes sir labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha ngamong ari sa kasing-kasing ko kaysa imong presensya lamang kumatagbaw ug sa matag adlaw gitinguha sa presensya mo may kaayuhan Thank you sa kayuhan, God. sa presensya mo kasiguruhan Thank you sa kasiguruhan, Lord. sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo o Diyos sa presensya mo o Diyos ako nagtinguha sa presensya mo may kaayuhan Oh, hallelujah. sa presensya Oh, thank you, Jesus. mo kasiguruhan sa presensya mo adunay kalipay sa presensya mo o Diyos sa presensya mo o Diyos ako nagtinguha yes Hallelujah na ako sa imong pagakos yes Lord dadako sa dapit din tuwagan Oh, glory to God. kay pagkaanindot Ginoo kung kauban ka may katagbawan labaw sa tanan hingpit nga kalipay matagang taman Yes, thank you, Jesus. yes, Lord. Kau gihigugma, Amen, Lord Jesus. kanunay gipangita.
kinahanglan ko. At mismong presensya karong panaogan. Doya na ako sa imong pagkakos. God, ako sa dapit diin tuakan. Kay pagkaanindot Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, hingpit nga kalipay, matadamdaman. Tuya na ako sa imong pagkakos. God, ako sa dapit din tuakan. Oh, hallelujah. Kay pagkaanindot Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, hingpit nga kalipay, matagamdaman. Tuya na ako sa imong pagkakos. Tuya na kami, Lord. God, ako sa dapit diin tuakan. Kay pagkaanindot Ginoo, kung kauban ka, may katagbawan. Labaw sa tanan, hingpit nga kalipay, matagamdaman. Hingpit nga kalipay, matagamdaman. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amo kang daygon padayon sa imong pagkamaayo, Lord. Amo kang simbahon, amo kang daygon Ginoo sa matagusan amo kinabuhi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sa imong gugmag, sa imong pagkamaayo kami nakapadayon sa pag-alagad kanimo. Thank you, Jesus. Tumamo kaloy mo'y may kinutoban, ikotan mo tibuok kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon, antod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Gumamo, God, gumamo. O kaloy mo'y way kinutoban, gikopan mo tibuok kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon, antod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Matapag-asa tuwa kamot nganto sa Dios. Kung nunay kang matinodano, kung nunay kang maayo ka na ako, antod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tingong mo nagagiya sa kangit-ngit, nagauban masuot kaysa sa tanan. Kay ikaw ang mamahal,
matinod-ano. Kanunay kang maayo ka nako. Antod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. O ihalad kong kinabuhi kong tanang anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Kanunay kang matinod-ano. Hallelujah. Kanunay kang maayo ka nako. Antod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Ihalad kong kinabuhi kong tanang anak ko. Ang pagkamaayo mo kanunay nagsunod nako. Kanunay kang matinod-ano. Kanunay kang maayo ka nako. Antod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Hallelujah. Oh, glory to God. Thank you, Jesus. Thank you, God. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo. Salamat, O Dios, sa imong pagkagamahan at pagkamaluluyon. Salamat, O Dios, sa imong pagkamapasayloon. Salamat, Ginoo, sa tanan nga imong i-provide. Gipiyal, Ginoo, sa matagug usa, gisalig, Ginoo, sa matagug sa among kinabuhi. Salamat, Lord, sa mga buluhaton nga nagmalampuson, nagmadaogon, ug ako mo kang giday, gipasalamatan, gipataas namo ang imong ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Ato ta sa pagpanglingkod mga igsuon ko sa Ginoo. Nalipay ba ta nga nakaday kung nakasimba ta sa atong buhi nga Dios? Amen. Hallelujah. So, ato ta sa laing bahin nga mao ang paghatag o kanang kadaugan. Kadaugan. Kita bang tanan diri nagmadaugon? Amen. Nagmadaugon gitang tanan kay nga naman mga igsuon iyatang gipamata kana bitong na sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay wala man jud tay mahimo samtang natulog ug gikwaan tag kinabuhi apan tungod sa dakong kaluoy ug gugma sa atong buhi nga Dios iyatang gipamata kay iyatang gusto sa Dios nga makadayeg ug makasimba ta niya sa tanang panahon. Amen. So kita man gintanang nagmadaugon pero mutawag ra jud kog usa. Amen. At ang kadaugan ba testimony giunsa ta pag-uban sa Ginoo, giunsa ta pag-bless sa Ginoo nga hantod sa atong pangidaron karon. Bless kay ta nga nakaila ta sa kamatuoran nga nakasimba ta sa spirit and truth. Amen ba? So, ako ihatag ang panahon
Kay naingon man diha wala kunoy pugsanay bino walay balibaray. Amen. So ako ihatag ang higayon ni Brother Moses. Iyaha ang panahon sa paghatag o kadaugan. Amen. Amen. Nga sa iyang pangidaron na nakauban nato siya sa pagdaig ug pasimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay sinoy Moses kung wa mo masayop mag 80 na kani Moses no? Pro grasya ni Lord maglakaw pagid paingon dire. Padulong siguro ni mag-itis ni Moses. Ari-ari Noy Moses ya. Atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Noy Moses. Amen. Lamas Ginoo. Ko 74 na kuan ko kanang nagitake ba ko nya kampo mo sa Ginoo mawala tong mama akong atake ba no yan ako rosara ko dito sa balay niya ako gibiyahan ko sa kong mga kauban bang nagtrabaho sa Pedro ako rosara dito nagampong ko sa Ginoo nga atagan ko nang kusog kamang ko sa akong balay sarat sulod ko dire tulog ako rosara nang akong lawas pagkaumagi atod kong Pedro dito sa hospital ako nalibat mo ko doy tinanawan ako nandito dalan kasada ito napagkasada dire nagabot ito tagaan ko tambal sa doktor niya tagaan ko katamar ko niya kato mo kato nga dugay kay nawala ka kuwang sakit nga nag-ambong yung nga hatagan po ko klain kinabuhi nga dili ko ini madalabas sa kamatayon pa na ako naman yung ba nga bas katulog paring pirnan bas katulog yung kamatayon pagkabutagwa na no nga inang itagan ko tambal niya kay pagkahurot sa kong tambal niya undang mo ko tumar sige hindi ka to imintindi ka to pagka edad ko 78 nabalik ako naman nagkukusog na di na ko kabakon di ko kasulog ni kasunes niya kuan manangyatod po ko dito balik ko dito yung doktor ang yung inani si Pedro nga ang imo mangi pasagdag yung pasyente patumaran na sige kay usa may delikado kay na hindi mo patumaron sige magunang hangtod karon sige kung tumar yon na tambal na ko amo rin ako ang Amen. Amen. Atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Brother Moses. So pasalamat gid sa Ginoo no kay kanang nakaagi gyud si Moses og kanang mild stroke niya atong mapalandungan ba nga gikan adto hantud karon nga nakauban na to siya gibalik sa Dios ang iyang bagong kusog. Amen. So sama sa kinabuhi ni Haring Ezekias nga ni katong kuaon na siya sa Ginoo ba niya niluhod bitaw siya ni dangoy-ngoy siya og niatubang siya sa bungbong nga dili pagid siya gusto nga mamatay pero gihatag sa Ginoo gidugangan pagid siya laing 15 ka tuig. So pasalamat ta sa Ginoo sa kinabuhi ni Moses nga gitagaan pagid siya panahon nga ang plano sa Dios nga para makauban din nato siya sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Kay kung muampo ta sa Ginoo kinasing-kasing ang Dios maluluyon siya nga mutubag sa atong gipangayo. Amen ba? Mutubag ang Dios kung walay gaalipod sa wala po nakababag siyang igdulungog. So
magkinabuhi ra kita, magtuon ta kanunay siyang pulong, pagampo, tuman ra kita sa sugo sa Ginoo, nga aduna kita kahadlok sa Ginoo, ang tanan-tanan natong gipangayo ihatag ra gyud sa Dios. Amen. So ato ta sa paghatag og kanang special number niya, akong gitawag sila Mama, Ate Ilbi, niya Ate Madilen, Ate Marisa, kami muhalan mig awit para sa atong buhi nga Dios. So ari sa atubangan te. Ate Madilen. Sige. Sige, atong palakpakan ang Ginoo sa among kinabuhi. Nga amo siyang halaran sa awit nga kay buti-buti mo, Panginoon. Praise. Sa atin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Amen. Amen. Mabuti gid ang Dios nga siya ang Dios nga nagmahal sa atoa. Amen. Hallelujah. So ato ta sa pahiluna ang atong tagsa-tagsa kaugalingon niya ato ta sa pinaka-importante nga bahin. Amen. Nganong moingon man ta nga pinaka-importanteng bahin kay makadungog makakaon na sab ang atong kalag sa pulong sa Ginoo karong kahaponon. So akong ihatag ang panahon sa iyang alagad nga maoy modala sa mensahe karon nga
paabot sa Ginoo sa matag usa nato ka kinabuhi. Nya atong andamon atong kasing-kasig huna-huna nya atong seryosohon gyud pagpaminaw ang pulong sa Ginoo kay mo kani maghatag ka nato kadasig samtang naapata ni ining kalibutan. Amen ba? So akong ihatag siyang alagad ug atong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi siyang alagad, Pastor Gideon. Mayong hapon sa matag usa. Ini mong tapat mayong hapon. Ang Dios nagapanalangin sa atong kinabuhi di naghatag siya og kadasig aron kita makahalad sa ato ang Dios nga diin kita iyang gibantayan, iyang giproteksyonan, iyang gitagbo og unsa may atong gikinahanglan. Atong hinumduman nga gikan sa miaging Domingo hangtod karon, walay lain ang nag-atiman nato, ang Dios lamang. Atong ibutang kanunay sa atong nauna, sa atong kasing-kasing nga bisan asa ta. Ang Biblia naghisgot nga dunay mga kakuyaw nga dili nato mahibaw-an sa unahan. Apan dalaygon ang Dios nga bisan sa kadaghan nga mga kakuyaw o mga katalagman, padayon tang giproteksyonan sa Dios. Atong pakpakan ang Dios ni ana. Ang uban mga kaigsuonan moingon ta nga ingon nga walay kakuyaw, pero kung imong lantawon dili na mo adtog libon, nagyon ay kakuyaw. Tama ba? Kay ang uban maghuna-huna og pangumpay dias libon, maghuna-huna nga naay kumpayon, maghuna-huna pud nga naay banakon. Unyag na ay mo kanang mora og kanang mahadlok na gani, bahalag walay kumpay. Naay mga kakuyaw ang atong kinabuhi tungod kay mga frontliner ta. Apandalaygon ang Dios bisan kung naay mga kakuyaw ang kinabuhi, padayon tang giubanan sa Dios, padayon tang giproteksyonan sa Dios. Mahinungdan nga kinahanglan gyud nato siyang pasalamatan, kinahanglan nga ato siyang pasidunggan. Gikan sa atong pagkahimugso diha sa kang Kristo, diin kita mingsaad nga I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Ang tanan maingong no turning back. No turning back. Di na gyud ko mobalik sa kalibutan. Ang tao nga dili ni mobalik sa kalibutan, makit-an ang hingpit nga kausaban. Ang atorong hisgutan, kinabuhing na usab. Ang tanan maingong kinabuhing na usab. Ang kinabuhi nga nausab, baliktad ang kinabuhi kaniadto kaysa karon. Dako kayo og kalahian. Atong hisgutan ron, kinabuhing na usab og dunay mga gipakita ang Dios nga mga pamaagi kung unsahon aron mapadayon nato sa pagkinabuhing naas kausaban. Kay mao gyud pinaka-importante atong hinumduman nga nagpuyo man tuod ta sa kalibutan pero do na tay gihulat. Mao ni angay natong hinumduman bisan asa ta. Nagpuyo man ta sa kalibutan, namatas atong Pinoy-anan, namatas atong trabahoan o bisan asa ta. Makigistorya man ta ni bisan kinsa, importante dili nato malimtan nga do na tay gipaabot. Wala tay laing gipaabot kundi ang pagbalik ni Jesus. Ang pagbalik ni Jesus wa nay lain nga atong gipaabot kundi ang pagbalik lamang ni Jesus. Og sa dihang mobalik si Jesus, ang iyang kuhaon kato lamang kinabuhing na usab. Hello, nga dili pwede nga mausab ka karon og mudaan na sad, bag-o karon ugma daan na pod. Ang may tabuan na mura ta og kanang giingon ni Hesus nga init ding bugnaw. Unya mo init-init mo bugnaw-bugnaw. Dili gusto ang Dios nga inana. Mo nang hinungdan nga kita gidasig aron magpabilin tang magkinabuhi sa kausaban. Kung maghisgot gani og magkinabuhi sa kausaban, ang nagsulat ni ini si Apostol Pedro. Akong gihangyo matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia og atong basahon ang kinabuhi sa mga kinabuhi sa mga nausab. Unang Pedro, Kapitulo 4, versikulo 1
hangtod sa bersikulo 6. Unang Pedro kapitulo 1 hangtod sa bersikulo 6. Ang giingon dinhi mga kinabuhi nga nausab. Akong basahon og sunda lamang sa pagbasa ang inyong basa usab ang inyong Biblia, lamang sunda lang ang ako ang pagbasa. Tungod kay si Kristo nagantos man ni ining kinabuhi, kinahanglan kamo andam usab sa pagantos. Kay kinsa katong nagantos ni ining kinabuhi, dili na gayon magpabilin sa pagpakasala. Busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili sa tawhanong kailibgon. Igo nagkatong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka kanang sigig ngisi, pagsigig inom, o pagsimbas mga Diyos-Diyos. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong kanila, nahibulong nga kamo dili namuduyog kanila. Sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Apan maghatag unya sila og husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga andam sa paghukom sa mga buhi og sa mga patay. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay. Kanila nga hinukman na sa diha sa ilang lawasnon nga kahimtang sa mga ang tanan paghukman gayod. Kini giwali kanila aron nga sa ilang espiritong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. Ampo ta, amahan na mo nga Dios nga magkagagahom. Salamat o Dios nga imo kaming pahinumduman, imo kaming gitudluan og tudluan na usab, pahinumduman na usab sa angay namong buhaton aron kami makapadayon sa kinabuhing naas kausaban, naas kabaguhan, kinabuhi nga andam nga imong balikan, kinabuhi nga andam makasulod sa gingarian nga wa nay katapusan. Ang imong pulong nagsulti ug nagtudlo kanamo nga dili kami makaluwas ni bisan kinsa. Ang bana di kaluwas sa asawa, ang asawa di kaluwas sa bana. Dili usab kaluwas ang ginikanan sa mga anak bahin sa espirituhanong kaluwasan. Tungod kay ang makaluwas lamang mao lamang si Jesus ug ang iyang kinabuhi ug ang iyang pagtuo diha kanimo amahan. Bless Ginoo man tag-usa nga makadungog makabati karon sa imong pulong. In Jesus name. Amen. Ang makit-an nimo sa sulat ni Pedro, gitawag ni siya og kanang mga instruction. Unsa man ang instruction? Alang sa mga nag-eskwela, unsa man ang instruction? Dili tong construction. Ha? Panuto. Panuto sa Tagalog. Namatay mga estudyante. Nanay mga high school. Kanang instruction, gi-instructan, gitudluan ka unsay angay buhaton, unsay angay nimo nga himuon aron magpabilin ang kinabuhi nga nausab. Kung maghisgot tag kinabuhi na usab, makita na sa mga sinultihan. Dapat ang atong sinultihan di gyud mo lubad-lubad. Doon natay baruganan, doon natay prinsipyo. Unya giandam ta sa Dios kung unsay posibleng mahitabo. Ang posibleng mahitabo mauni para dili ka matingala, para dili ka magduda o magduha-duha. Ang gipakita dinhi mga panghitabo sa panahon nga magpabilin kang magkinabuhi nga naas kausaban, ang mga tawo nga naas kalibutan dili na muhatag og maayong pagtagad nimo.
di naganahan. O sige nga, ha? O, testingan, matod pa ni Brother Moses. O niya, matod pa din ang mahitabo nga ingon din apan karon nga wala ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila. Sa samang mapatuyangon sa pagkinabuhi ug busa gipakaulawan kamo nila. Mao ni mga ilhanan nga nausab mo na gyud ang imong kinabuhi. Dili na nimo sila mahimong suod. Kay dili naman ka makiguguy-hugoy. Ang pangutana, unsaon man Pastor Gideon aron dili walay mahitabo nga pakiguy-hugoy. Dinhi dunay mga mensahe nga angay natong barugan. Una, kinahanglan kang magantos. Kinahanglan andam kang moantos. Sa unsang paagi magantos kas kalisod, dili kitang mga Kristohanon, kitang naas Ginoo, dili ta mo batay kalisod. Dili nato ideklarar nga lisod ta. Kay anak ta sa Dios. Kay si Jesus miingon sa Juan 10 versikulo 10, mianhi siya aron makabaton kag ginabuhing abudansya. Madagayaon nga kinabuhi. Kung maghisgutang madagayaon nga kinabuhi, tanan nga imong gikinahanglan i-provide ra gyud na sa Dios. Lamang kinahanglan tang magantos. Sa unsang paagi, dili sa kahimtang ta magantos, kundili sa mga sakit nga mga pulong. Hello. Ang kuyaw lang ani kung dili ta kaantigong mo antos, murag maikog ta ba? Kay ingnon biya da sa ato ang mga amigo kaila sa una nga murabi tag dili amigo. Ug dili gani nimo dawaton di na gyud ka amigo. Ingna nga dawaton na kong amiga gyapon ta. Pero kanang imong ihatag di na nako na dawaton. Kay mo ana man na day os ka baso. Ayaw gyud siya paundayon ni. Munay giingon din hinga. Kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos kay kinsa katong nag-antos ni ining kinabuhi dili na gayon magpadayon sa pagpakasala. Kinahanglan mo antos ta. Hinay mo tapad antigo putang mo antos man gani si Jesus para lang ta maluwas. Kita nganong di man ta kahimog antos. Unsa man asa man ta dapat magantos. Dihas versikulo 2 ingon siya, busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kaubuton sa Dios ug dili sa tawahanong kailibgon. Di ata dapat magantos. Yes, maibog ta. Yes, nangandoy ta. Yes, mubati tag mo nang giingon sa umang uhaw pod. Pugni. Actually dili man na mo'y tambal sa kauhaw. Kaibog ra gyud na. Tawhano na nga kanang kahidlaw. Matod pa di Brad Moses kanang tuba. Unsa may buhaton? Mao ni ang advice nga ako ang nakita. Lekay ang mga tao nga nagbuhat anak. Sa panahon nga nauna itunol, palayo. Pero kung wala sila magbuhat, sangyawi sila, siri sila. Dili kay og naa gani tigong, yay. Panagsara bitaw ni. Wala bitaw si pastor. Dili man na mao kay wala mamo mga lagad nako, nangalagad man tag Dios. Sa Salmo 53 versikulo 2, tinaw kayo ang mensahe diha kung unsay trabaho sa Dios. Unsay trabaho sa Dios? Kanunay siyang nagdungaw, nagtanaw. Dito sa langit ang Dios midungaw, diri sa kalibutan o gitanaw ka.
Gitan-aw ka kung takos ba kaniyang panalanginan, unsa man ang takos, angayan ba kang panalanginan? Ang taong angayan nga panalanginan, deserve nga panalanginan, siya nga nakaantos. Amen ba? Nakaantos sa unsa? Wa niya paundayuni ang iyahang tawhanon nga kailibgon. Unsa man ang tawhanon kailibgon? Kanang maibog bitaw ta sa mga buhat nga supak sa Dios. Maibog ta atong bugnaw, maibog ta atong marag bula-bula. Wala yan atong pinapula. Wala na. Kanang ato ang kanang inana nga mga buhat. Advice lang yun sa Ginoo alang nato. May paibasa nagbiblia panalanginan pag imong mga anak. Ang tinuod dili man lang ang Dios. Adili man kanang ang Dios ba masakitan ang Dios ipabati sad niya namo. Ako ang message nga inyong igsuon. Ako nga inyong igsuon masakitan sad. Ngano man nanginahanglan mig partner sab sa ministry. Nanginahanglan may og kauban sa buluhaton. Ug walay lain nga kauban sa buluhaton namo kamo nga niya dinhi. Ya dili man na pwede nga mahimo tang kabahin sa buluhaton kung dili ta kantigong muantos. Kinahanglan magantos ta. Muantos ta inay mo tapad. Antos good day, antos good day, antos good. Antos good ma. Diba last time tong last kwan gasto pa kaayo, gasto pa ka kwarta, gasto pa kasing-kasing. Unya, lisod pa gyud kaayo pangitao ng kwarta. Nya, grabe ka gasto ang kasing-kasing kay manag-away ra. Kataas atong sundanga. Mana nga kami dire uban sa akong asawa gipadala gyud mi sa Ginoo dili para namo lamang para ninyo. Nya likay na ng mga dili buhat sa kanang dili kabuton sa Dios. Amen. Kay kinsa may panalanginan kita man. Ingon sa dinhi nga sukad karon, ang tanan may sukad karon. Pag kinabuhi kamo sumala sa kabuton, kanang gusto sa Dios ba? Kanang kabuton sa in English pa na will ni Lord. Kanang gusto ni Lord. Kanang kabubuton sa Dios. Ang sa may kabuton sa Dios, gusto sa Dios nga magkinabuhi kang putli. Kana bitawng dili mo apil sa bisyos kalibutan, unay putli. Gusto sa Dios nga magkinabuhi tang balaan. Katong mga panahon nga diin atong gigamit sa mga butang nga sa lawayon ato bangal sa Dios. Ibasa nagbiblia may paymoari mo diri. Si Russell free ra gyud na siya. Dai basa tag Bible pagkaninduta. Kung kana mo'y mahitabo malipay ang Dios iblis ka. Sultihan ta mo iblis gyud ka. Dili sirado ang langit sa mga tao nga maksama niini. Unya mag-memorize mo bersikulo. Unsay may giingon sa Josue 1:8 naka-memorize na bataan na. Ayaw kalimot sa basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi. Ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini. Unsa may saad? Ug magmauswagon ka. Dili kay mo us-us. Magmauswagon. Perti remang sayo na. Wa man talisod-lisura. Inay mong tapad ayaw kaguol. Wa kalisod-lisura. Wa magisgod ganit tag mga balaod sugo mura tag maguol. Wala man talisod-lisura unsa may sugo sa Ginoo. Diha. Magtuon ra tas Biblia. Perti sayo na ra nang magtuon. Oy. Tama ba? Mubasa kag Biblia maminaw ka. Wow.
Kasama minaw kag marites, minaw kag chismis. Nya ikaw pag gipuntarya, perting kastuwag kasing-kasing. Gasto pas kasing-kasing, gasto pas kwarta. Nya matud pas Biblia, malikoy ba? Mo nang nanay tambag ang Dios. Versikulo 3, igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Inay mong tapad, igo na to. Ina, igo na. Para igo na, sa panahon bitaw nga, kana bitang mag-uga ang tunlan. Sa panahon gani nga muuga gani ang tunlan, akong mga pagdasig, ayaw mo paduol atong naas kalibutan. Arian ninyo si Russell, diri mo magchika, pulong sa Dios. Magpulihan ay mog memory verse pagkaninduta. Ang Ginoo nga magtan-aw ninyo. Wow! Unya kung imong lantawon ra ba ang langit, daghan ka inagtaguan nagpanalangin. Ang giingon sa Malakias kapitulo 3, tambuanan sa panalangin or taguanan sa langit. Taguanan sa panalangin sa Dios. Ablihan niya ang mga taguanan sa panalangin. Unya asa man na niya yatag sa mga taong nagkinabuhi sa katawhanong kailibgon? Dili uy. Adto gyud na ihatag ni Jesus, adto gyud na ihatag sa Dios sa mga taong naghisgot sa iyang mga pulong. Ang ta. Sa tibok semana sa miaging Domingo hangtod karon, kanos ang adlawa mo naghisgot sa pulong sa Dios? Bebe. Nya inong dumitaga adlaw gi-monitor biatas Ginoo nganuman, anak na biatan niya. Wala ba ta mo simbas Dios? Wala ba ta mo sabat? Ingon din igo nagkatong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto napuno sa kalawayan, kaulag, hudyaka, pagsigig inom. Sigig katawa o niya mag-away. Tinood ba na? O niya sigig inom, pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Apan karon ang mga walay pagtuo na hibulong nga kamo dili na muduyog kanila. Ing na imong tapad ayaw na duyog. Ayaw na pagkuyog. Nangandoy man dagway ka nga panalanginan sa Dios imong mga anak, imong mga apo, imong mga igsuon. Tinud ang pagpangalagad. Tinud ang pagpangalagad. Di ba wala gililong sa Dios kinsay mga taong gipanalanginan? Kinsa may mga taong gipanalanginan? Katubang naas kalibutan, katubang na mga bisyo. Dili. Magtuon og Biblia. Inay mo tapad pagtuog Biblia. Dili ra kay kumutas og wali kay gusto sa Ginoo nga inyong mahinumduman unsay mga pamaagi aron mahingpit yun ang atong kausaban. Kabalo ba mo pag mahingpit na atong kausaban sa sunod nga mensahe diha piyalan kas Ginoo og buluhaton. Tanawa ba? Tanawa sa unahan. Sa unahan sa libro, di ba? Sa unahan, o sa giingon diha? Di ba? Mga maayong piniyalan sa mga gasa sa Dios, muabot ang mga nindot kay mga gasa sa Dios sa diha nga hingpit na ang atong kausaban. Gasahan ng kanya kanang gasa dako kay na siyang makatabang nato. Munang kamong mga batanon ay mo kadiskurahe kung doon na may mga pagsulay, doon na may mga testing matod pa ni Brother Moses. Yung niya ayaw mo kalimot ha, kung naagani mo agni para mubalik mo sa tawhanon nga kailibgon, may pay mo ari mo diri magbasa mo Biblia.
i-bless mo. Apan kung dili ninyo mabuhat, mas muhugoy-hugoy mo sa mga tao. Kami nga inyong mga igsoon, even si Russell, even ako mabugatan mi. Tinod biya na, kami seryoso ka mi nangalagan. Gusto sa Ginoo nga seryoso sad mo. Man ako hangyo, ug hangyo gyud sa Ginoo natong tanan. Likayan nato ang mga tawhanon nga kiligon. Amen? Arita diri mga untag amote. Kuan man ta ko maganina. Magbinignit. Unya kay ingon man si Russell nga ay lang sa binignit kinaamoy na mo koy giklasihan ganina. Daghan may giklasihan na man toy bag-o ni abot tagapantag. Nya daghan kay diri. Na puno-puno diri. Unya wala gyud ko kabinignit. Binigniton lang nato tumatong imuhang gabi dito inyo. Imingaw naman kong binignit pero ingon sa Russell siya ray lungag sa amuti kay labo man kunong amuti ha. Labo no? Labo. Pero ayaw mo kalimot ha, nag-istorya naman tag-amote pero ayra mo kalimot sa angay natong buhaton. Una, kinahanglan mo antos. Ang inain mo tabad mo antos ka, bahalag uga ang tunlan. Lab. Inom tadihag Diyos na amanday tang. Ayra tong makahubog. Kay nadagahan na kaayo nga mga sitwasyon siya rog wala ta makakaton. Daga na ka imong mga sitwasyon nga inyong mga anak naghilak. Igo na. Nya unsa gani gipakita nato sa ato ang mga anak maubi na ilang makatunan. Mas grabe pa biya na. Maubi to nang naikantang ginikanan. Ikaw ginikanan angay magmainampuon pulong sa Dios tipigan. Kay iwag kas imong Pinoy-anan. Kamong mga inahan, iwag mo sa Pinoy-anan. O saan pag-iwag nga? Naglandog-landog na. Dulom na kaayong tinanawan. Mao na ang kinahanglan mag-antos. O niya, igo na ang kinabuhi kaniadto. Ingnan imong tapad, igo na. Kutob ra to gahapon. Wala na ugma. Ha? Love tamong tanan. Mahal tamong tanan. Muna nga ako gihimo ra yung instrumento ibin ako asawa. Nagampo mi para nini yung tanan nga makalahutay og mahimo tang hingpit nga naas kabaguhan. Kay ang giandam sa Ginoo is ka panalangin og mga gasa. Unya ato ta sa pagtindog, unya akong gihangyo si Russell sa pagkanta kanang give thanks og matuta sa pagampo. Imuhang microphone. Praise. Hey. Give thanks with a grateful Full heart, give thanks to the Holy One. give thanks,
because He's given Jesus Christ. He's give thanks, Lord. Give thanks, hallelujah, with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpahinumdum kanamo. Salamat Ginoo sa mga pasidaan. Salamat o Dios sa mga pagtudlo. Ngay mo kaming gitudluan kon unsaon sa pagpuyo nga naa sa kausaban. Padayon ka o Dios nga magadasig kanamo, magahatag og kusog nga dili gid kami Ginoo magpadala sa mga tentasyon, sa mga kailibgon. Ikaw ang Dios magpahinumdo, magapamuhat sa matag usa ilabi na sa akong mga kaigsunan nga niya karon, nga magkinabuhi kami nga balaan matarong sa imong atubangan. Aron kami takos nga imong pialan sa mga gasa nga imong giandam alang kanamo, ug panalangin nga imong gisaad sa matag usa. I declare blessing Ginoo sa tanan Ginoo nga mga estudyante, mga kabataan, mga kabatanunan, even o Dios sa mga inahan, mga amahan nga niya karon. Padayon mo kaming panalanginan niining simana nga imong gidugang sa matag usa, ug among mga kasilinganan padayon nimong panalanginan. Padayon usab nimo nga atimanon ang among mga silingan. And thank you so much Lord sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkagamahanan. Among ihalad, salig diha kanimo ang tanan among kinabuhi karon og sa umalabot pang mga adlaw hangtod sa pagbalik ni Jesus. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus ug gugma sa Dios Amahan, ug pinaagi sa paghiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan, mag-uban ka kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong hapon and be blessed. God bless. Lamano sa kalipan diha sa Ginoo. Wala nang ako ibalin og Sabado ang klase sa mga bata niya, paarian yung alas 2 nga bisag Marisa paarian sa Justin Sabado alas 2 ba bisag mga 1 hour good me alas 2 ko magklase sa mga bata Sunday school ba ay Sabado school kay Sabado man alas 2 Tesla Virgin ba kay paarian sila alas 2 Sabado ya kuan ang classes music team kay Domingo alas 10 antod sa alas 11 kapen ya pwede rin dyan ari mga uli man sila sindi kay napay trabaho kunya ang mo testimony di ay karong kuan sunod Domingo kay si kuan si Papa dayon ang mo special number kay ang Kabugwas family ha so mo na ato i-assign dan para makakanta-kanta sila kamo special number din ang testimony karong Domingo si Papa amen nagasinabot ta amen ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.
Sumbaran way makababat sa mong pagsimba, kay ikaw manan tapos na pagsidungan. Ang kinabuhin Kristo anon, isang daghanan tuson makapahiyong gihapon, walay angay nga kabalaan, kay siya nagtuyo anako makagagahom sa tanan. God bless. Salamat guys Ginoo. Dalaygon ang Dios sa kadaugang kalampusan. God bless. See you live na to ha. God bless.